si Erning ginaingon, mahal ta ang usag-usa. Apan nung saon taman, nga wa man gyud ta magkadayon, dawaton ta na lang ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa man love? Sakto ra ba ning blouse nga imong gisukod? O dong, hasta ning sayal, husto sa kaayo. Okay. Ato ning bayaran sa counter ha. O pagkahuman, mato sa food court. Mga unta kay gutom na kayo. Sige, love. Kay hasta ko gigutom na sad ko. Love, humala itong kaon ba? Magpabaybay ta. Kana, nindot na da. Pero, wala lang ito makadag humdunun para maligos dagat. Ay, lang ito maligo. Good. Magpakanin lang ta sa beach, nga itong atuan. Magtagbaw tarot igsuroy. Kay ugma, duty na sa dato. Trabaho na sa ta. Sige. Tiwas tagkaon. Aron, mga doon tag beach resort. Ay, kapresko sa hangin. Kanindot. Bitaw. Lami igapos unya. Torjak. Sus, kaya di mo, gahapon pa tayo nag-jer-jer. Mahuway na sa daan na. Ikaw good. Agad lang ko nimo. Pero kung mo agdon, lami i-check-in na sa hotel. Pahuway sa daan na doon, Hapdos na kayong ako, Kung nagtodjak na bata, tagtulog ka round imong makuha. Hapdos kayo, hang kayo. Agad lagi ko nimo. Ang may tang ato nisgatan, no? Mga nga ito kumaabot. Kaya sa mga kita magpakasal, ha? Hindi na ka magpang-anglang. Magtigong pa ta. Gusto ko nga human sa itong kasal, maglain tag atong kapuyan. Busa, di na ko ta magdali-dali, good. Bahala magsige na tag-jerjer. Nya, love, kung magsige tag-jerjer, kung may tabo nga mamagtos ko, saan naman lang, mga anak ko, atay kasal. Muna ba nga inon, love, nga, kung may tabo ang gani nga, mamagtos ka nga, o pa ta makasal, ano nangigayo na nga, magpakasalan na kita. Basta kay, magtigong na ta. O igong kwartang magamit. Sige. Ikaw, good. Agad lang ko nimo. Ang importante, nga di ka magpuwag, ha? Dili cute, love. Para na ako, no, mas mayo nga makasal na lang mo. Balag dili, dako hikay, good. Basta makasalan mo. Ay, kabala ka pa. Nagsabot kami ni Silene alang sa among umaabot. Hindi daw Ikaw ra ba no? Pastilan. Kuan ka, hinglingi ra ba kay ka? Hinglingi kay ka sa uban. Labi na gwapa. Lingion gud nimo. Kuyaw kun masangit ka og laing babae taon. Pa, kinira akong isulti nimo. Tinuod nga mulingi ko tunag makita nga gwapa. Pero Silene, siya ray akong gimahal og gigugma pa. O di ko na mahitabo nga, ilisan ko na siya pa. Unya? Nga? Si Silene unya ang madisgrasya lang laki, be? Unsaon man lang, ha? Sama taong kapay. Sali kay kong Silene pa. Di na siya mangita paglaing uyab. Kaya ni anak ko nga, gimahal niya pag-ayo. Basta pa, di na yun may magkabuwag. Di na yun. Birthday? Oh yes, bye. Birthday sa igsuon sa kong uyab. Ato ta, karong Sunday. Sunday ba? Sunday. Timing pod nga. Maadto sa ilang probinsya nga akong uyab. Wa mi date anang adlaw. Okay. Kasi ka to. Luoy ba ka ng birthday ron ba? Kanang igsuon sa kong uyab, luoy kina. Ano man? Ibuwagan mo na siyang boyfriend, ha? Oh. Basin, kung magkaila mo, kung maibog ka riya, ngita pa ba nag-uyab tao na mag-birthday rong Domingo? Forbida, lo! Baydar nyo! Tinaw na, ako ang isuri mo nga, ambutang. Basta, di na, lisod higugmao ng igsuon sa kong uyab lagi. Kay gawas ka gwapa, butin, pag yun, butan. Sa? Butan. Or na'y buutan, o gwapa nga, gibuwagan, uyab. Oy, wala na siya buwag. Ay, bye. Ling, paminaw ha. Ibuwagan na siya, wala siya buwagi nga, tignaw, unsa pa na diha, maldita.
Nagkabuwag sila kay ang uyab taon, nakapamabdos maglaing babae. Di na istorya na eh. Nagana to istorya na Sige, sige. Basta ato na karoon Domingo. Oh, lagi. Ato ko. Kuhay ko rin mong Domingo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Day, happy birthday, Day. Rika, Day. Hey. Day, Rika, happy birthday, Day. Happy birthday, Dairika. Taas layo, Day, Rika. Day, happy birthday, Dairika. Hey. Salamat kayo rin yung Ay, human, tikaan. Bye. Kuapak siya better yun. Papal, yes. Sayang nga, gibuwagan sa uyaw. Sulit pa kay lubot, sa. Bawo kay ba, no? Lagi? Lagi? Kung igwad pakiglubot. Igwad kayo? Lagi. Ako rin yung nguni mo. Discuss silang taon na kay buwagan sa yung uyab. Kaya yung uyab taon nakadiscuss siya ang babae. Unsa? Anong mitilaw pa mo Wa na taon malikay sa babae ngayong ibang dusan. Di naman siya malikayan. Pakasal lagi taon sila. Mo gani, nganong mitilaw sa tuglaing babayo nga. Gwapa mo ni Rika. Amot. Pumunta na ako ni babae. Unsa man na? May uyab na magyuga. Pero kung may tabo nga tintalon kag laing babae ba, o di ba si Rika? Ay. Unsa man? Pagpaana siya nimo. Ay, di ba? Baliban lang ko kay kung ano ba ko butang kay ko, di ko. Ano, master! Di ko, baliban ko. Ay, May granny. Ay, kana kay imong tubag doon na tingali. Ay, may posibilidad. Ay, sana ay may posibilidad pag yun nga madaka. Nya bay. Tanaw na Rika ba yo? Siya nagtutok lang ko eh. Nya, nangyay siya sinlambin ako ganiha. Human! O na. Patay ka ni ron. Kuyaw na ibo na ni mo. Kaya tawagan kaya sa maabot ng maadlaw. Di ba? Bay Dario! Domingo man ta ron. Ting-date na mo ni Silin. Pero wag yun siya. Gida sa yung mga igsuon sa Manila. Tukar ba kung gana nga. Lami kay sexta. Lami mo itang injerjeron. Ay. Uy. Kinsa ka ning mi-text na ako? Uy, ala! Si Rika man eh. Kung basta ako yung text, be. Earning Migo. Why masako kung magkikita ko nimo? Agoy, wanas taling. Magkikita po siya na ako. Di mo magbasa na ko yung text, be. Unsa, Rick? Ganihan na ka nagpabot na ako? Oo. Abi na ako, dili na kamutunga. Bahagi ng babayahan na, eh. Pumutra ba kayo, oh? Pero si Chiro, Abi ni mo, sukad nga, nagkita og nagkailata atong pag-birthday na ako. Sige na, chuk, una ni mo. Mao ba? Oh, kaning, huyog ta na. Manakay tag-taxi. Sa motel ang gisakyan atong taxi? Kaning okay ra ba nimo nga Nakasabot na ko. Sabot ni mo ipasabot. Sige, bahala ka. Balag dili pa ta uyab, pero musugot ko sa gusto ni mong mahitapo. Kay may pagtanaw pud ko nimo. Kini. Kaning salamat. Ato na. Manaw na rin yung taxi tang sakyan. Taxi driver. Nera kong plate, oh. Ay, imo na ng sukli. Tana, tayo ka.
taning imo. Ay. Harning, ikaw na yung pulis ako, uyab. Nahilabdan yun na kus makadaggan atong higayon na si Rika. Human siya nahitabo na mo, nausban pa og pila pa kay gayon. Hangtod nga nagsabak siya. Puwerting hilak sa kong uyab, oy. Kay kami man si Rika ang gikasal. Wa yun mi magdayon sa akong uyab. Bago mga kasama ang kaagi ni Erning, dinining tulumanon. What's the style? Wag yun magdayon sa uyab style.